Padayon pa ang rehabilitation apan makita na ang dakong kabag-uhan sa kaniadto nga open dam site sa Barangay Umapad, Mandawi City. Sukad kini higpit nga gisirad-an eco park na kini karon og magsilbi ng mini forest sa syudad. Ani ang RTV presents ni Nico Serino. Gikan sa kaniadto ingon ani nga itsura sa Mandawi City dump site sa baybayon sa Barangay Umapad. Kini na karon ang dagway sa lugar tungod sa nagpadayon nga rehabilitasyon. Tuig 2007 gihimo ang partial closure sa pasilidad subay sa Ecological Solid Waste Management Act. Apan 2019 hingpit na gyud nga gipasirad-an ug wala na palabayi. Ang daw bukid sa basura gipatag og gitabunan og yuta, gitamnan og lain-laing matang sa kahoy ug mga ornamental plants. At first, struggling kay ko because I don't know if I could make it. But considering karon nahimo na nako, there's no reason for me nga dili na nako ma-convert ang uban. No? Yes, the entirety. So it was struggling may end kasi nagkuan magudta nagkuan ta og mga katawhan of how they be able to kana pasabot nila sa kanang direction sa syudad sa Mandawi. Sa kinatibuk ang 10 hektaryas nga gidak-on sa Eco Park, lain-lain ang plano. May parte nga gi-adopt sa pribado nga korporasyon nga nananom na sab og sugod. Laing lugar ang giugmad aron mamahimong vegetable garden. Gitrabaho na sab ang mamahimong greenhouses sa mga kanhi manguy-kuyay ug basura nga nagpuyo sa dapit. Sa tibuok lugar dunay 115 ka mga balay nga nagbarog iya sa mga kanhi na nimuyo sa dump site ug nanginabuhi sa pamasura. Sinaligan sila sa tagduma aron maoy mo-maintain sa lugar ug mutabang pagpananom ug mga utanon. Sa iyang pagpapuyo na mo din ang pag-abag na mo kung unsay mga proyekto diri sa SODS sa dam site sa iyang pagkuan. So kung panalitan if kanang naay may mag-clean up drive mananom mig mga tanom, pabunot-bunoton na to sa ka-leader per group kung unsa nga klase nga vegetable ang ilang itanom sa ilang plot para sila na lang gid mo maintain og maatiman. Magdungan nagkadagko madungan ang kadagko eventually mura na siya og kanang kuanser murag merkado na unya no of the variety sa mga utanon. So mo-open mi sa public. Sa sesyon sa konseho sa miaging semana, giaprubahan nila ang paghingan sa kanhi dump site Eco Park isip bag-ong Mandawi Green Learning Park. Natay mga learnings with regards to urban gardening, composting, leachate management, and so on and so forth. No? Daghantag mo din nga mga learning process. Unya, it will be open every day. Taliwa sa kabisi o sa kaprogresibo sa dakbayan sa Mandawi nga usa ka industrial city, dunay day lugar nga sama niini makonsidera nga daw pocket forest. Mas makapahinga nga hamhibaw-an nga kini diay ang dapit kun kaniadto labayanan nila og basura apan miagi na og makapabilib nga transformation. Panahon pa hinuon sa COVID karon apan hayan mamahimo ng kasuruyan ang Eco Park. Pamatuod ug timailhan sa kabag-uhan ug kalambuan alang sa kalikupan. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini akong short docu.